Mayong hapon mga kamis or live ta karon dani sa may Barangay Santa Cruz kaya adunay gikabutyag no nga usa ka individual ang gikutloan og kinabuhi dani sa may Barangay Santa Cruz. So ato pa pong sutaon mga kamis or kung unsa gid asakop unsa gid siya nga kuan mga kamis no unsa siya nga zona, unsa siya nga purok, unsa siya nga sitio no ang gikahimutangan sa maong insidente mga kamisor. So ato pa pong gilawig karong kadala nagkauban nato mga kamisor si kamis or John Teo Erat mga kamisor alang sa pagsuta no sa maong gikataho no gika-report nga insidente. Ito dia unsa man na? Corback amang corback ni. Mga corback na si ana. Wala may kuan. Ako sang i-chat. Balik na mga kamis atong live mga kamis or no? Digni? Oo. Ha? Tura siya. Tura siya oh. There, tura siya. Lagi niya. Oh, dala ta parking. Pasudlan ba? Basin, ambutkin mag-live ra ba ko? Kasi di ko pasudlon. Tak kita dua. Hop. Pag di ta pasud awayon nato. La, asa mo daw patubig ng Jul? Na, dito bilang. Kay kumpanya mo gud siya. Magulat sa puta mga kamisor kay napapagod ang mga sakyanan. Na mga kapulisan po pero di man sila daanin ni Hunong. So naata dani mga kamis or sa usa ka mga naila no nga kumpanya dani sa Lungsod Tagluan particular sa may barangay. Mga kamis or dani ra nga side kay di po ta kasulod. No so naa diha sulod mga kamis or ang ikaingon mga kamis or ano nga nakapsan sa iyang kinabuhi usa ni siya kalalaki. Pero mananghit pa mga kamisor ang gwardiya kay di pa man ta kasulod no mananghit sa siya pwede ba mosulod ang media sa kumpanya mga kamisor. So kung familiar mo ni mga kamisor dila na to i-mention mga kamisor ang pangalan sa kumpanya no. Isipod nga respeto silang kumpanya dani. So dani ang maong panghitabo mga kamisor gani na dani. Kawa to si Miss Ord. Basta kumpanya. Ayun pasensya kay mga kamisor kay why signal na to ang network dani nga area. Dani ra gid ta. Kaya niya po kasulod mga kamisor no. Doon na nanghit pa no ang atong kauban nga kung pwede pa ta maka-penetrate makasulod. Pero mag-try ta pag hinabi mga kamisor sa palibot na ni kay basin doon na po ikapamilya ang mga kamisor no kanang gikabuti ka nasulod. Excuse me sir, may hapon. Sir, kuan ka kanang nahitabo karon sa sulod? So mga kamisor, ma'am, kasi alias ato ma'am, alias lang. Ibor. Butan mi ba nato kuan kay Ibor. Tagasa na. sa taana pero sa Quezon siya ma'am. Sindi ko ana ha. Hindi ako ra man nagipictura ng kuan no gawa sa kulpa. So mga kamisor, gikabutyag mga kamisor nga ang alias aning usa ka lalaki nga nag-absent siyang kinabuhi sulod sa kumpanya no, gihinganlan nga si Ibor o gikabutyag nga naa ni siya nagpuyo diha sa Antolo. Estudyante sa college, dali sa trabante sa Do ang college. siya. Ayun. So mga kamisor, gikabutyag no nga ang pangalan na ning lalaki nga wala na kinabuhi diha sulod sa kumpanya. Kaya itong gibarugan karon mga kamisor, alias Ibor. Taga na siya Santa Ana karon kay na diha iyang asawa. Pero taga Quezon pas taga sa kuha ha. So mga kamisor, balik na pasensya kayo kay inay kay signal na ning area mga kamisor. Diha siya namin nyo no. Ang kuan, ilang kuan sa guardia head nila si Roy Rose Duhay Lungsod. Oo. Dugay na din na siya din nga nagtrabaho, 2 years na. O si alias Ibor lagi. Racho? Oh. Racho apelido. Alias Ibor. 40. Wato sa kulturan taana. So mga Balay? Ay bypass. Ako na ato. So mga kamisor, gikabutyag no nga dani siya namin Santana pero taga Quezon Bukidnon ni siya pasensya kay mga kamisor kay hinay gyud ang ato ang network dani nga area no. O gabutyag siyang bayaw di lang siya magpahinganlan. Nani siya tulo ka anak, duha ka college o isa ka 19 anyos mga kamisor. O wala pa po siya nagsulod nga ang anak raaning nga giingong alias Ibor mga kamisor ang ipasulod. So Mr. Don, sa imong pagpangalap unsa man ang iyang trabaho sulod? Siya kuan siya kaning operator siya. Operator sa ilahang kining gitawag nila og loader ba? Loader operator. Ni almost 2 years na siya din eh. Pero butan ko na siya ng klase ng empleyado. Lagi na siya violation din eh. Pero even sila, wala sila kay balo kung unsa gikamatian daw matud pa to ilang SO lugar nga si Ma'am Rose Duhay Lungsod. So mulo ko na ang sitwasyon. Nunya dayon dili pa nila
dili ila allowed nga pasudlag media based lugar sa ilahang admin. Kung magkuha ko tag mga report dito na direct sa Soko or sa Soko or sa police. Pero wala gikabuti ag sir doon kung unsay rason sa iyang kamatayon. Wala pa initial suicide. Initial suicide pero wala pa kuan lagi, wala pa konfirmasyon gigikan sa Soko sa itong mga kapulisan. Okay. So mo ni Mr. Julina mo ni ang sitwasyon, mo ni ang building. Mo ni ang building. Although mo ni ngalan. Nara. Pakpas sa compound ang ngalan ani mo nga building. Okay. Muna ang ngalan mga kami sa building no dani sulod. O mga kami sir, yes, nag-upgrade na tag SIM, nakikonnect na tag hotspot kami sir doon no. Yang SIM kay nagsugod sa T. Muna ang kusog-kusog na signal karon. Dili na to nagsugod sa D. But anyways mga kami sir, advertise lang to siya break. So, natatani gawas mga kami sir og ato lang i-follow ang management. Di na ta mo sulod dito na ta largo mga kami sir alang sa mga dugang detalye og investigasyon sa ato ang kapulisan og Soko. Pero mas tumoy nga bahin ang kuan. So nasa tumoy nga bahin mga kami. Ito lang i-zoom. Oo. Ito i-zoom. Nariya nga tumoy nga bahin mga kami sir. Di kita kasulod. So dani lang ta mga kami sir ha. So ayun. Ayun so nahinabi na to Mr. Don yung bayaw. Ito yung bayaw. May bayaw. Kanang babae. Oo. Kuan. Muna yung bayaw niya. Di lang magpanganilan si ma'am. Kabutiag lagi nga. Naguban man sila sa anak kaning alias Ibor. Unya ang anak mo nasulod. Unya ingon man to nga magpa-interview daw pero unya napagawas. Sige, ito pangutan mga kami, sir. Dili lang ko ipangita ang naong sa bayaw mga kami, nga atong interview na. Ingon man ko nang yung anak sir nga dili sa imo mo gawas pagpagawas sa statement kay kamulo palagi daw. Dili sa related sa ayang kamatayon. Kanang mo pagkaila. Igon sa kanyang bayaw kanya? Oh. Unsa kanyang bayaw? Bayaw ka na. Yang sister-in-law. mo ang igsuon. Igsuon niya. Yang asawa. Asawa niya. Okay. So, unsa yung kuan ma'am? Unsa inyong pagila ni ana kanang imong bayaw? Wala man, Unsa butan bisyon man. niya na? Unsa bisyon? Wala sige man siya nga minum raman siya o kanang naalang siya kanang may okasyon nga ano ba. Okay. Unya responsable kay na siya nga ginikanan siyang mga bata sir oy kay nabay na sa college duwa. Paling kamot mangani na sa sir nga makabalon na yung mga bata anak ko pag eskwela niya kay gayban silo kay gamay ra short pero mangani sila. Yang asawa asan? Patay na 4 years na nga patay. So balo ni siya, balo. Pila ka anak niya? Tulo po, duha college. Duwa ang college ang isa nagtrabaho na. So ito sa Balintan nagtrabaho lang. Balik siya bukid noon. Okay. So ang ilang baliga nasa Santa Ana? Ano ba? Santa Ana din siya. So sa lapay nga mga adlaw ma'am, wala kay na matigdan nga medyo problematic siya na sige sulti nga kuan. Wala man kay dito magud ko sa bukid mo na dito sa Manitbog ba. Tawag nilang mama nga oy namatay si boy. Ay pa rin ko ni ano gani. Okay. Pero even yung mama wala yung istorya nga sa iyang mga istorya. Wala man sa istorya. Pero nakaistorya lang gid sa iyang mga anak. Natin. Okay. Istorya gid siya. Aton tayang kuan niya sana kung murag yang igagaw man siguro to. Wala tayong ang chance og nakastorya sa ato siya igagaw ni bawon diretso. Okay. So siyang anak lang gisulti nga naa siya video kita video. Oo, siyang mga anak, istorya gid siya. Na siya kabikit. So gawas na mura na yang gi-istorya ra nga murag na siya kumpra sa sulod na anak. Pero mao raman siguro pero mo lagi to sir na imposible mo gud kayo mga wala lagi yung nilang Nagikog. So, dugay mo siya di ba? Mag 2 years na daw? dugay dili man to yan. Dugay na kayo lagi sir. Mga dugay na kayo din siya oy. Buhi pa yung asawa. Buhay pa yung asawa, di na sila trabaho. So yung asawa namatay 4 years na. So hindi na sila nagtrabaho. Okay. So ulo dili man yung mga istorya kata dito. Di ba mo sa mapig nun? Pero yung mga anak, simple daghan sige pag-istorya sa pag-iinsulod. Okay. Sige. So saan yung plano diyan karon ma'am? Ako lang yung mga anak mag-istorya yon pagkatapos panahon. Di ba? So ayun lagi di ulat lang mo kung igawas sa Igawas bahay na. pating lawas. Okay, sige.
Salamat kayo, ma'am. Salamat, ma'am. Salamat. So mga kamisor, gipagabot yang nga si alias Ibor mga kamisor no nga nagtabaw na ni si Corbox dugay na. Dili lang kay duwa ka tuig kay sa buhi pangasawa niya ni ani mga kamisor nanay siya nagtrabaho dani nga area. Base sa iyang bayaw mga kamisor. So far mga kamisor no gahulat ta. Mga kamisor gahulat gyud ta nga mogawas atong otoridad dinugyanan para gyud makakuha ta mga kamisor og igong detalye sa panghitabo kung anong kalit man. No kalit nga nagabsan mga kamisor sa kinabuhi kaning si alias Ibor mga kamisor nga taga Santa Ana. Ayan from Karen, shoutout kay Kana Jones and Terina Aliarce, madam. Ayun, mayong hapon. Diya, ma'am Kana Jones and Terina Aliarce, ma'am. From Karen. Yes, ma'am Zaida, no, nakasulod sa core box. From Dayan, Janggaw Tubyo. Kinsa gipatay. Ayun, so far, di pa nato ma-claim, ma'am Dayan, no, kung gipatay, nagkutdo sa kinabuhi. Oron sa bagay, wala pa mangyod ang atong tinugyanan, atong otoridad nga nag-imbestiga. Napa sa sulod, no, di pa nato mahinabi kay di pa tagkasulod sa area. So magulat lang ta sa ilahang investigasyon kung giunsa gid ni naunsa ni, giunsa ni or unsa nahitabo dito sa sulod mga kamisor. Ang pangalan is si alias Rebor. Mayong hapon sa tanan taga Santa Ana, ka Ma'am Ella Marikilang Adis. Mayong hapon diya, ma'am. So tangin yung mga kamisor kay wala pa pod napabot sa sulod ang kapulisan ug kabot yang narito ang soko sa sulod mga kamisor. Ano ko siya nakuha sa pagka-discussion mo sa Taiwanese, saya itong trabaho sa una dito sa kuan. Pungkol man to siya, pungkol. Ano pungkol, ma'am? Iyang kumingking? Oh, kumindi. Tanan? Ani, Ay, ana na. Kanina lang nabilin. ani, Ana na. Napungkol iyang kamot inani na porma. So gikabot yang mga kamisor nga napungkulan to kamot si alias Rebor mga kamisor nga inani nang kamot. Ma'am, ngano inani yang kamot? sa trabaho to sa una sa Taiwanese Ay, naputol, nagabas? na kuan sa machine ba, machine operator mangud gapon. Operator to siya. So mo inani yang kamot. Okay. Putotod na to, ma'am. Oh, dugay na kayo. Loading na. Dugay na kaayusan. So, kabot yung mga kamisor nung nakuhanan po din ni na nabalda po ng kamot ni alias Rebor kay nakuhaan po sa iyang pagpanrabaho sa una. So, kugihan po kayo ni siya, ma'am. Yan kayo eh. Pero siya gikaingon ma'am nga nasa kontra so ay dimension og kinuha. Pero posible na mention sa mga anak. Basin, Pero dili ni siya ligubot, ma'am. dili. Dili. Hilumo ni siya, ma'am. Ara, kaya raman siya magsaba-saba lagi. Wala man siya ingon nga mag-ilom-ilom siya, mag-mingle-mingle sa mga Sir, sir, dito gikan sa sulod. oh, kana siya, basurahan na siya, kauban na niya. Kauban niya. Oh, mangutan. Salamat, ma'am. Kauban niya karon mga kamisor. Wala mo ka. Dili mo dito ngayon. Wala mo kabantay, sir, sa itabo. Salamat, sir. So, pasensya kay mga kamisor kung loading gid ang atong signal, no, kung maghinay gid ang atong connection dani, pero magulat lang ta sa dinugyanan ni Sir Don. Sir, wala pa sir, wala pa. Sige pa mo. Sige. Na, baraso ko sulod, sir. So, padayon pang investigasyon mga kamisor. Kulat lang sa update. Ang palinsyal ko, so of course, sakit, purlon. Wala may. Wala pa. So, magulat lang sa mga kamisor. Dani lang ta na area. Kay kabutiag sa kapulisan sa Taguluan. Gikan naman sila sa sulod. Naipadayon pang investigasyon. Ay tuwa naman ang Soko. Ayan, from Ma'am Maureen Emben, Pagtalunan Nakar. Shoutout from Santa Ana, Kamisor, Nakar family. Salamat. Mayong hapon sa tanang Nakar family diya sa may Barangay Santa Ana. Daghang salamat sa pagsunod sa matag live programa sa Miss Or Radio 7.5 FM. So mga kamisor, kung mangutana mo, ano nato dali nag-live karon sa page nga DJ Yami. Dali ta mga kamisor, kay kanina magong Facebook karon, di na ta ka multiple live.
So gikinahanglan nga kung naay nag-program, naay nagka-live, na mangita po taglaing way nga magka-live po ta sa ato ang mga field coverages mga kamisor. So alam mo katingala kasi DJ Yami is under sa Miss O Radio. Ang atong programa ni DJ Yami matag alas 6 hangtod alas 7 antak na sa kagabion mga kamisor nga pwede mong magpa-shoutout. So update mga kamisor. Ayon, hi Ate Edselin. Maayong hapon di haludyo shoutout to kisa may mga shoutout imohang balalab. Maayong hapon di Ate Edselin. Regards lang ko sa duha ka baby girls nga mga pretty kaayo. Ayon from April Rose Roma Radok Villegas. Unsay ngalan man og apelyido? Sa Corbox ba niya ma'am? Yes ma'am, April Rose dani no sulod sa kaning kumpanya og ang pangalan ang gibutyag is alias Ibor Racho. Racho ang apelyido. Ma'am April Rose Roma Radok. Mayong hapon di Sir Mark Fox sa Kugman Zone 2. Ayon maayong hapon Tikoy Ibias sa Taguhangan family watching from Saudi Arabia. Wow, mayong hapon. Hapon ba karon diya sa Saudi sir? Diya sa Taguhangan family mayong hapon, mayong buntag o mayong udto diya sa Saudi Arabia. Greetings from Philippines. Ramati Edsilin. Thank you so much Ate Edsilin. Love you, love you, love you, love you, love love dia always. Amping kanunay. Salamat ya Ate Edsilin. Yes ate, magamping jud. Kamo sa diha Ate Edsilin. Regards lang gid ko sa duha ka baby girls ha. Tong pretty kay na mga Barbie. Ayun, from Vivian Enriquez. Wala tagabalo pa ma'am no kung naunsa ni siya. No, kay wala pa tay nadawat nga information gikan sa sulod kay naaro ka sa gawas. Wala kabalo kung namatay, nagutos kinabuhi, gipatay or naunsa. No, sa ato ang hibaluan nga nakapsan sa kinabuhi kaning usa ka giilang Ebor Racho. Mayong hapon, mayong udto di sa tanan taga Coca-Cola Villanueva sa kang Ma'am Laura May Fortunato. Mayong hapon di Sir Arman Istenzo Gabani sir. From Ma'am Hani Codilio, mayong hapon regards ko Don. Sir Don, regards sa si Ma'am Hani Codilio. Okay, thank you. Ayon mga kamisor, padayon pag kita nagulat mga kamisor dani no, nga mugawas ang atong otoridad. Gawas na atong kapulisan sa Taguluan. Muna ang soko sa area, Mr. Don no? Yes. Oh. Yeah. Og again mga kamisor no, wala tagabalo mga kamisor sa investigasyon kung naunsa ni nagkutlo ba sa kinabuhi, naabay kaning foul play kay giimbestigahan pa pud sa atong otoridad. Mga kamisor dili ta ka declare kaya dili man kita mga kamisor no ang ga-investigate. Ang atuwa lang mga kamisor mo padangat ta kung say nahitabo gid ani human sa investigasyon sa otoridad mga kamisor. So, di ka sulod ka? Wala, dili ka dito sa area? So, padayon po mga kamisor no, sa panghinabi atong kauban karon nga si Miss Ordon sa kanang mga manggawas mga kamisor sa nasampit nga kumpanya. No, og magi so far, wapod sila kabalo sa panghitabo mga kamisor no. Pero sige lang mga kamisor, itong hulatan ng otoridad. Mahitungod mga kamisor ilang investigasyon nga magkuha pod sa nasampit nga insidente. Maayong hapon sa tanan taga Santa Cruz. Kay Ma'am MJ Escala, maayong hapon diha ma'am. From Sir Imong Armian, shoutout dol. Maayong hapon diha Sir Imong. Kumako na sayop diha ni sa kuan. Barangay Sugunggugon. From Ma'am Elsa Libago, shoutout from Manila. Magandang hapon diyan sa Manila, Ma'am Elsa Libago, ma'am. From Ma'am Maureen Emben, pagtalo na ng car. Ma'am, di wata kabalogid kung saan hitabuhan ni ma'am no, pero ang pangalan na ni Sigila siya nga si Ibor Racho. Mayong hapon diha, mayong udto, mayong buntag diha sa Riyadh, Saudi Arabia. From Sorino family. O sa Sorino family sa Mohon, mayong hapon. Mayong hapon diha, mayong udto ma'am Lynn Sorino Brusula ma'am. Amping diha kanunay. Og update mga kamisor no, mata karon ug nya. Ano na tayo kasi natin nga kainit, pagulan-ulan. Mo na mga kamisor nga para malikay no sa mga ubo, sipon, mga kamisor flu. Pag Enervon mo mga kamisor, Enervon Z Plus, ang pinakabago pinakamayong Enervon Z Plus na mga kamisor. O kung mabugat gani mga kamisor, kung mabugat mag-Rexidol 40 mga kamisor. Banat sa dungan-dungan nga sakit. Bugat nga labad sa ulo pamaulog hilanat mag-Rexidol 40 na mga kamisor. O kung gusto kag humok ang tiga nga plema sa presyong mas arangan pa mga kamisor pag may rakap na mo mga kamisor. Nag may rakap ko mga kamisor, hapit na kumaulian. Tigahan pa, bikuan man.
Ayon from Ma'am April Rose Roma Radok Villegas Eboratio ma'am ba? Og pungkol ang mga tudlo. Yes Ma'am April Rose sakto no mo na ipagulagway sa iyang bayaw nga aton hinabi ka ganina dili lang magpangalan si Ma'am. No mao na iyang name Eboratio. Ma'am Arceline Apaon Marata mayong hapon diha ma'am, shout out. From Kinsige, hello ma'am, mayong hapon diha ma'am Kinsige. Ayon Ma'am Jean Mori na pulis ganina. Yes Ma'am Jean na pulis kapulisan dani sa may Santa Cruz. Dani sa tong gibarugan kay naay kumpanya dani. And then from Ma'am Hani Codilio Serdon, i-shout out pod ko watching from Kuwait. Napa siya kay istorya ma'am na ako na mag-shout out sa inyo diha sa Kuwait. Mayong hapon diha, mayong udto, mayong buntag diha Ma'am Hani Codilio diha sa Kuwait ma'am. Amping kanunay ma'am ha. From Prime Rete Cereales Diyos ko kabuutan ana ni Ibor. Lagi mo itong sa iron po ma'am kay pinahagi sa itong paghinabi sa iyang bayaw no gibutyag lagi nga wala ni siya libog. Responsable kini siya nga pagkamahan mo na nga ito pong sayron. No, kung sa gid ang hinungdan ug rason ani nga nahitabong insidente karon. Ayun, again, Ma'am Arceline Apaon Marata mayong hapon, Ma'am Arceline, shout out. From Sir Benji Zapanta Pabualan, shout out Ma'am mayong hapon diya Sir Benji Pabualan sir. Og sana mga naminaw karon ha naglantaw sa atong live. Mayong hapon mga kami sir amping kanunay. Labi na gyud sa pagbiyahe sa mga drivers. Amping kanunay mga mamog sir. Sa inyo ang pagbiyahe sa mata karon og gunya ano. Always gyud batunan ang blow bags B og always gyud malangin sa atong labang makagahom aron maiway malikay no sa tanang kadautan. Shout out sa siya. Okay, so shout out ni Ma'am Hani Codilio watching from Kuwait. Ay, Layo kay sir don. lagi. Sunod sila sa live. Kumusta mo diya, ma'am? Kumusta? Okay. Amping sa Kuwait. Dagko kay sakyanan dani mga pangagi sir don ba? Ay, grabe. Napoy kagawas nga daw kayo. Oh, actually. So mga kami sir, from Gino Alon, ibalita na dili kay sige shoutout Marites. Sir Gino Alon, para sa imong kasayuran Sir Gino no. Nagulat pa ta sa otoridad kay dili man ta kasulod sa kumpanya. O nagulat pa ta sa mga nag-imbestiga sa sulod para gid makuha ang igong detalye kung unsa gid nahitabo ani sa sulod Sir Gino. Carlo Quiliano Odarbe, shoutout man from Saudi Arabia, Tata Corbax employee. Ayon, maayong hapon dia Sir Joey Marlo Quiliano Odarbe sir. Ayon from Ma'am Kian Sige. Shoutout mi Ma'am Terina Side watching with my anak Kurt Andre. Salamat sa adra. Again Ma'am Kian Sige no maayong hapon dia kauban imong anak nga si Kurt Andre. Ayun, salamat sa balita na update Ma'am regards Princess May Segundo. Ayun, rebound na ko kay Princess May Segundo diha Ma'am Kian Sige. Nakailala dai ko ani bato ra familiar kay ning Kian Sige oh. Ang hapon diha Ma'am Kian og regards lang ko rebound ko kang Princess May Segundo diha sa may Zone 1 Barangay Gracia Tagulon Misamis Oriental. Mas nailang pero kaila sila. Dugay na mo kauban sir. Apila ka tuig sir? Unom ka tuig kauban yun mo? Unsa yung pag-ila na sir anang biktima? Unsa yung pag-ila sa iya ha? Dili ba siya labad? Okay ba siya nga tao ana? O ba? Lagi sila nag-suicide. Anong maka-suicide? Di ba talagang tao siya? Tagan kauban niya? Wala lugar lang kabantay lugar pag-suicide niya? Dagang sa kanya, Oo. isupil niya, ibon daw na. Kuan daw, kanang murag pungkol? Pungkol daw, pungkol. Oo. Ano ba? So kung mingon ka sa mag-suicide, di ka maka-suicide ya. Tungkol kinamang idagan ng mga kauban, di ba? So, wapon mo nadunggan nga dunay komosyon, dunay panag-away, panaglalis, wala po? Wala po. Oh, okay. Ang iyang samad sir unsa nga kuan, kutsilyo or Yung kita mo. sa samad? Oh, wala imong ginan. Nana balik na. Danira ko. Ayun, so sumala po sa itong hinabi mga kamiso nga baguhay lang ng gawas nga mga trabahante tani no. Mayo man nga tao mga kamisor kaning gila nga si Iboratio mga kamisor. Og lagi sa ilang nadunggan sa sulod nga doon na siya isamad pod dili nila ma-confirm kung unsa nga samad pod sa iyahang liog nga bahin kay wala man sila kakita sa patayng lawas.
Cruz. 4 box. Magdala, Bi? Magdala nga zoom. So, anam-anam na mga kamisor panggawas ang mga trabahante karon no, sa nasampit nga kumpanya. O ganang utana pod mga kamisor to ang kauban. Alang gid makuha na to kung sa gini particular nga zone dani kay ang uban mo mga kamisor ang gamiton dani nga kuan nga kaning kumbaga mga utana ka asa magkapadulong dito ko sa kuan kaning nga kumpanya Santa Cruz. Kasi na gini siya particular pod mga so mga kamisor, ang ganing area, no, pasensya kayo mga kamisor, kay doon na pa po nag-report po mga kamisor karon ng atong kauban nga si Mr. John Tayoer at mga kamisor, pinakita sa to ang radio, live mga kamisor, sa Mr. Radio 7.5 FM. O ga mga kamisor, kanin siya, gitawag og Planto Pibidek area. Ayon from Power Courts, no, self-inflicted injury po, suicide. Ayun, salamat sa information Sir Power Courts, no, ato pa pong hulatan. Pinagi po sa konfirmasyon sa ato ang mga otoridad labi na gid sa tinugyanan nato sa kapulisan ug sa Soko na. So, salamat kayo Sir Power Courts. Ayun na Sir B. Johnson, condolence sir. No, imo ni magulang si Sir Ebor Ratio nga natin karon sa sulod mga kamisor. So dani ra nga area mga kamisor kay bawal na magbaklay-baklay no kay pag mubaklay ta mawala atong signal. Sana mga kamisor atong kauban si Mr. Don. Ampeng. So, magulat pa kita mga kamisor. Dili ta mag-violent reactions mga kamisor nga naata sa layo kay mora gid ni na medyo stable nga connection. Ayon from Sir B. Johnson, wala na siya nag-suicide. Ay sige lang Sir B. Johnson, no, kinaman po na nga to ang otoridad nga nag-imbestiga karon sulod pinaagi po sa tinugyanan sa Soko. Kaya to pong atang-atangan kung unsa gid ang ilahang makuha ani sa maong investigasyon. Ay kagawad, sir. Nay, patay daw daw sulod. Pero dilit pa confirm ko nag-suicide or naay something kay ang uban is niingon sila nga naigsuon na ni karon si B. Johnson taga Santa Ana gud ni. Nga naay siya nagkuan si Sir B. Johnson nga wala nag-suicide iyang magulang. Unya napoy uban nag-comment nga kauban pa tong sulod nga self-inflicted injury daw suicide. Dili. B. Johnson, siya bayaw na ni kaganina mo gi-interview. Ay pakuan ka na ni. Oh, kanami suko sulod. Sulod siya ba? Gagawad. Kagawad. Napod na ni karon mga kamisor si kagawad mga kamisor no. Dali sa Barangay Santa Cruz mga kamisor. Salamat kay Sir B. Johnson sa pagpaabot sa imuhang concern Sir B. Johnson. Sige lang kay ang kamatuoran magid ang mutig babaw ani Sir B. Johnson human sa investigasyon no sa otoridad labi na gid sa atong tinugyanan sa Soko nga tuwa sa area. So wala itong gawaban mga kami si Miss Ordon.
O sa mga naminaw karon no, labi na sa radio, paminaw mo mga kamisor sa update nasa 87.5 FM. Ituyok lang naman kami sa dial sa inyong radio mga kamisor. Nabot sa live. Kung dili mo magapaminaw og radio mga kamisor nata sa tong live. Ayan from Morena Jane Ratcho. Ma'am, ano ni mo si Sir Ibor ma'am? Wala na siya nag-suicide o kung mag-suicide man galing nganong di man sa balay. Nganong sa trabahoan man. Ay salamat kay sa inyong mga concerns Ma'am Morena Jane o sa inyong mga pagpadayag no sa inyong kuan karon sa inyong mga claim. Ato lang pong hawlatan gid karon kay actually matigbabaw mo gini ang kamaturan Ma'am Morena Jane o Sir B Johnson no. Ato gyud mo pud among hawlatan karon ang investigasyon pod sa Soko o sa ato ang kapulisan sulod kinapa sila sa sulod mga kamisor o gaganit medyo taud-taud na nawapod sila kagawas kay padayon pa pud sila silang investigasyon. Ayan, salamat kay Ma'am Rosa May Waminaldo Lungsod. Situation is under investigation of PNP and Soko. There's no final result yet. Kamulo pag-isuta kung unsa gayud ang rason sa mga panghitabo. Salamat kay Ma'am Rosa May. So yes mga kamisor na maugid na mga kamisor ang sitwasyon karon. Kinahanglan ta sa gawas igita magka-declare mga kamisor kung unsa inhitabo sa sulod. Nga tuwa lang mga kamisor, nga doon natin information nga adunay usa ka individual nga kaning giila nga si Sir Eboracho mga kamisor ang nagkapsan sa kinabuhi sulod sa ani nga kumpanya. Natong gibarugan karon mga kamisor. From Margie Sabuero Martinez. Yes, ma'am. Sakto. Natadani karon. Ang location na ni address ng gihatag sa guard no. Ni Sir Guard kaganina kay Plan 2 PBDX Santa Cruz de Guluan Misamis Oriental. Din ni sir, saan ni zone na ni sir? Wala mo sir. So wala pa sila mga kami sir kabalo kung sa gini nga zone dining area. Mga kamisor, magulat lang sa gita sa investigasyon mga kamisor sa otoridad sa Dinugyanan kung sa git mga kamisor no hinungdan og rason no sa kamatayon sa usa ka gilang Eboracho. Balik mga kami sa Kagawad. Ayun, salamat kay Ma'am Jean, Zone 2 Santa Cruz na ma'am. Zone 2 yan eh, Kagawad. Zone 2. Kagawad, sir, ito yung full name. Carl Ace ay pangka. Sa kauban na ito mga kami sa Kagawad, Carl Ace Pangka mga kami, sir. Ang barangay Kagawad sa Barangay Santa Cruz. Actually mga kami, kung natin mga coverage mo na siya, perminti ato ang magkauban sa ito ang coverage mga kami, sir. Yes, sir. Yes, sir. Sulod ka Kagawad, kibara gilatan ka dito. So ikumpirma mga kamisor ni Kagawad Carl Ace Pangka mga kamisor dani sa Barangay Santa Cruz nga zone 2 ni siya. Zone 2 Barangay Santa Cruz sa Guluan Misamis Oriental. So from Ma'am or Sir Chris Dugasan, gila ang ganing nataho nga wala na kinabuhi Sir Chris or Ma'am Dugasan no nga si Sir Eboracho. Ayan, salamat kay Ma'am Lynn Pax Naganga ma'am zone 3 guro na diha ma'am. Ay murag dugol ra mo pud nila ni ang zone god Ma'am Lynn Pax ba o ganing Ma'am Jean. Pero salamat po kayo na sa inyong mga komento mga kami sir. Tabang pud nga magkabalo mi kung saan ni daning area kay di po ta sinati sweto daning area po. Salamat kay mga kami sir. From Sir Chris Garcia, nakagawas na ang patay na lamas ma'am watching from Santa Cruz. Sir Chris, wala pa gyud no naapa sa sulod padayon pa ang investigasyon karon sa tinugyanan sa Soko. Kauban ang kaning kapulisan. Gani na nabo dito karon sa sulod si Kagawad Ace Carl Ace Pangka no barangay Kagawad sa Barangay Santa Cruz.
Pasensya ka mga kamisor, dito makalangas-langas dani ra gid nga side. Again kay para pod nga maka-update tag tarong mga kamisor kay kumulakaw ta bisag isa lang ka step no mo loading mangguday na nga to ang live. So again mga kamisor, Zone 2 Barangay Santa Cruz, Taguluan, Misamis Oriental. Ayan from Sir Chris Dugasan, between us Zone 2 Santa Cruz to Zone 3 ma'am. Salamat kay Sir Chris Dugasan, sir. Ayan from Sir Chris Garcia, unsa oras dyan namatay na ma'am? Nagadawat mi sa report sir no, nagadawat mi og report around 4 na mi nagadawat og report. But actually prior to that no, naa na ni siya ang incident. Batamo lang nadawat is around 4 PM, this hapon lang. Kay istorya pod mga kamis or karon ni Miss John Toy Oerat na ang usa sa mga barangay kagawad sa barangay Santa Cruz na si Sir Carl A. Spangka. Ayon from Ma'am Natalia Nabong na taga-asa rin na ang namatay ma'am. So ang kaning nagkapsan sa kinabuhi mga kamis or Sir Ma'am Natalia ikabot yag ganani sa Santahan na nagpuyo karon kay taga dihay ang asawa, pero actually kung ibang isubayon dili ni siya taga Santahan na taga Quezon Bukidnon ni siya sumala sa iyang bayaw. Ayan from Alpabs, maayong hapon diya sa tanang taga Bilayong Santa Cruz. Time check mga kamisor, alas 5:21 sa kahaponon og so far napayapon ta dani sa area karon kay nagulat pa punta sa tinugyanan sa Soko sa kapulisan. Alang mga kamisor ilahag yung nagkalap nga investigasyon may tungod sa panghitabo sa sulod sa kanyang nasampit nga kumpanya. Ingon siya? Di ba ta pwede mag-live dito? Hindi ba pwede mag-live sulod? Ayan sa mga kamis, hopefully no, hopefully nga makasulod ta karon mga kamisor. Balik sa ato ang mga kapulisan. Agumanta mga kamisor. Ayan mga kamisor, pasensya kay dito matubag no kung unsa gid ang rason no sa kamatayon sa kaning usa ka gilang Eboracho sa sulod sa nasampit nga kumpanya. Kaya nagulat pa kita sa investigasyon sa otoridad, sa Soko, sa kapulisan nga tuwa sa sulod kay di man ta kasulod mga kamisor. Yes sir, Aladra CJ no, naa sa sulod na hitabo. Ayon from Sir Titing no, ang pangalan is Eboracho. So mga kamisor, atangin ninyo no, balik kitag live mga kamisor. Labi na kung makagawas na mga kamisor no, ang atong otoridad alang po sa ilang investigasyon sa mahitabo sa mahitungod sa insidente mga kamisor. So ganyong kauban karon Miss Or Julin Luab, kauban na to si Miss Or John Tayo Erat mga kamisor. Miss Or radyo mo balita mo alagad. Muling nga amping karon ni mga kamisor, labi na sa mga driver karon nga naglawig sa kadalanan. Ayun, yes ma'am Gino, kuan siya operator, ang iyang term operator. So hulat din yung mga kamisor, kaya mag-update ta karon balik mga kamisor mahitungod sa maong insidente sulod sa nasampit niya kumpanya.